Nagbidyo ka ba ni? Nagbidyo ka eh. Dian nami sa payag kay karon buhaton ang pagbuhat-buhat kay muman lagi ni si Saysay gikalag-kalag man. Gilabtan na sa kalag na karon buhaton dinhi pud buhaton sa payag ang pagbuhat-buhat. Unya mao ni ang gikinahanglan. Di ay malyorka, di sigarilyo, kandila, kamanyan, kindi, sopas, nya ang tabako na ni ma. Di ay tabako. Itlog dayon nga 5 kabuok na itlog. Lungago lang ang itlog ma. Muni siya ang agamiton. Kuan na to sa pagkuan Dapat man. Do pa man nagkuan pa man nagpalit pa man. Kay si Saysay mura na ang tawag miong. Miong. Pagka kuan gid siya nasusigid nga na tultulan nga ingana nga gikalag siya. Ay ha pagid siya naglihok-lihok ay ha pa nagsakto yang kaon. Nagsiga ang mata na niya. Abi ko lang og giulser. Abi ko lang og giulser. Wa man day kay naamang giday hinungdan day sa iyang pagka sigas iyang mata. Bangga pa. Agene. Hindi pa. Si mama. mura ginisag. Nagbidyo ka ba ni? Nagbidyo ka eh. Kalimot ka. Ulit ko na niya at paminaw basta kuan nag Ay lagi ba kay nagbidyo ka niya? wala na to atong kuan nag tag Yato tilang sa Ginoo ko. Ginoo ko. Kana siya nakainom. Dili na magkahay sa stress ko. Hindi naon. mao. Nanguhubog tanan siguro. Nahiningog ni siya kay nakainom nagmakagaba. Oh. Normal ginako na. Buntag sayo. Basta maglabay bisan dili ko makainom. Basta nay gwapa mo labay mag hi gwap. Unya kana sad ka ganiya nga akong isugo. Tingala ko dugay kay nakatugbong pagbalik. Kunong sa pagka sa Abril. Kadugay ba dito ni Abril? Ba mande ay kay ang iyang lolo day kay nagtagay mande ay gipatagay ko na siya. Ay kung wala pa minakato ilan ni Ellen, di pa to siya maibot na to. Kaya yun sa pakanasa ko kay gutom na wa pa ko pamahaw nagkainuma na. Di nasap na nun nga nag-inuma siya. Kaloy. Kaon ka ganila dito. Ha? O makaw kay ingon siya human na. Punya naglungag na pudayon, nakalungag na pudayon. Kaya na ang nilungag. Nya mag-init pudayon ko sa tubig kay para ikuan sa manok. Kay ang kuan pagbuhat-buhat, nagkinahang na ang gikuan sa pagbuhat-buhat, manok nga ingani ang color sa manok dayon itumpod nga manok. Bali duha siya ka manok ang kanaang ihalad sa pagbuhat-buhat. Na wala may lain manok mauna siya kanang breeder kay maura po na siya nga color nga ingon ana dayon itom po dayon nga manok naa sa tangkal inayan gina siya guys pero kay kinahanglanon man gid kastanan wa di lain nato manok na mauna siya nga muna atong ihawon atong nilungag nagdukot na guro ni nakahaling na nato ang nakatak-ang na nato ang inini tubig para atong ilapwa sa manok. Kay unya pa alas 3 magpakuha ang katong manambalay kay naa pa siya gilakaw. Yan na po yung itlog nga manok. Ibutangan na mo na siya og kanaang kuan kay para nga walay bunhok. Kay basta kuan ang pangitlog ang manok ag bunhokon man gid nuna. Mo nang gibutangan ni Riri ana unsa bay ngalan anak niya nga kuan para dili bunhokon. Ano ba ha? Ila lang gi dot-dotan ang manok. Nya kanang balhibo hipuson na na siya daw ang kinain. Pagluto ana ibuoro na siya dayon dili siya timplahan. Dili na siya gutaron. Dayon dili po na siya timplahan.
Pero niya pa mga alas 3 na mo kwaon ang manambalay pagka luto na danhi igo pud maluto na pud na siya. Duha ka manok kay ang isa ka tumang pula unya itom dayon. Diri ra nagluto sa sulod kay hangin kay dito sa gawas. Ya Santi Mercy nag-live na Santi Mercy. Yes, mama nagsige na siya glakawa bagot buta nag-uwa. Ingon ka lang ang pagkasupas. Na, ano siya, oh. Di, akong gawaran ko na, guys. Basig supas niya pa. Guys, ang siya, di, gibalik na ako. Sabi ko na gawin kas mamon. Kidya. Bi? Samok bagi daning sopas. Mutuati lang ka Justin. Mag-abot na lang eh. Pa, nag-abot ko ba? Silya Santa sa, hi, guwapa, Gisayaw utro. Kasuko na tayo. Ma'am, ipadagan. Ipadagan ang kurmata. Gila, kapalilag ka bang ilig. Sa pala. Karon na la. O na pagkabukat ka na bangil. Now, mabangga na nato sa lubid. Taban lang gyud siya karon. Tabang yan na siya. Ang mataloro sa niya na nagsulod sa'yo. Og nagbuilo to, apil sa kauntod kay nagsulod sa yugo. Goya na dyan yate. Guyo na sa apil kay nasa yugo siya nagsulod. Dara, di nila lupad. Ginahan na. Ganahan sa nun siya. Baka mo nagbakayan. Kung balik dito rin. Ay, Rob, ang nagpagkuhan sa kariton, kamuray pa kuhan to. Kamudo ang lingling pagpila. Ala re mong kurmata re. Ala Ano makagida? Oso! Bisko, nayuta luwag kayo. Dani naman sa kumag. Hello guys, so ngayon kay mag-adto ni Papa kay magdalam sa abono ako uban na si Janjan una na. Pero si Janjan dito guys, so tara. Nag-una na si Janjan nga ako. Ilibit ra ko kay nag-video man ko. Agay. Wow. Ayun na guys. Ang ayan na guys, ang kandol ug kalabasa. Hawanan sa nato guys. Wow. Kalabasa, ayan, arang kalabasa guys. Kandol tara dito. Eh, one man lang yun. Ito ng hawanan. Ang ako ito nang diniwa na ko. Walang tubo. Banay. Suking hangin guys, Papa. Pan pa siya. Abunuhan na mo. Oh, tumikot na nakli. Unharong ka din na. Sinara ang abono guys. Kung ganito karon. Kung nanay karon. Lamit din na. Kung ano na, adobohan ang kabaring. Para guys, ang adobo. Ay, abono. Adobo na naman. Alihan na ni Papa.
Hindi ka naman sa speaking. Bago mo speaking niya. Yan ang abono. Muna mong ko ni mama hapit tagak si mama yung saka. Ang Kana mo na mong iputol. putol na. Kung sa saging ba nagtuba may Oh. hapit nahulog si mama. Kining yung sanggot. Kanang bag-o ba? Gani. Dan kay. Wala nagtubo ang dani. Kalabasa gitu ni. Itu kandol na to. Narang kalabasa Ano dani. yung balay ba? Kamang. Kaya natin yung bunga isa ba? Kaya mulak na. Hindi ito naman ang kuan. Dugay na kayo na. Dungan man itong kuan sa una man namatay. Amo na itong naiya bunga sa una? Kuan? Pag kuan hapit na pag inita gagmay kay na pag naulanan kay nagtambok na magbalik. Nandol ni Argaro. Ay pag mga kabaring dito dyan. Tignan na tumano. Naman man ko pag patay sagbit na. Ano sa umahan. Ito gid sa ila ko ano ti Mimi. Daghan kayo. Ito ang di katog kasandog. Panubo ng panhawan kayo. Sige na ko. Magian ako gagmay pa. Paano kayo nagsagbot man kayo kung kuan? Ay wa man di konda. Ay kung kato ilan ti Mimi wala ngi kuan na. Sa unsa gani na pa kandol na si Papa guys. Dali pa ngo. Ay wala na kalabasa. Dali ba ako kani mandin kalabasa. Kandol na si guys. Hello. Na guys na kandol. Hindi maklaro kay nara. Di bubuhay mo sila tuloy ng kawain paralel. Wala man? Sunog na. Sunog ra. Komenda kan ay. Ha, ya pun dah. Oo. Matay rin yung dugay. Hindi nga ano yun, dihalin katay kanito. Ini pero dito sa pa. Matay di ay. Oh, may kuan ko mga perkataan. Hindi nga ano sa una. Bubiyaan gusto na ko Maniya. Minti na. Na ako lagi patay manay dagko. Dagko mo yan eh. Tidak may ito ano. Patay siya. Ini awa na dani. Wali na nagsiling-siling dani doa. Ini dani. Kaibot rin na siya lugay ka. Lata na yung gamot ba? Tambok ka ba yung gaya. Dato unag wala ni putol ni Papang ay wala ni sunod ni Papang kabayan ah. Kuan ayo. Bot niya dani. Sagbot. Tagnahan ang kuan kan kita kay. Sige halas ba? Halas. Panti yo. Labong isna niya sagot yo. Pagbot kan din sa unag lang. Isa pagkabandag dani. Yung ka iya sawa iya bata iya si Jiber nga iya bata iya sawa normal nga tulo ka buwan ko na sila. Kuan ani wa ko na sila kahuman. Kuan Hindi ako nagputula. Yes, dali hanggang. Oh, dali tubing. Dali yung tubing. Ano guys, sumangulit namin. Hello guys, mag-ulit namin. Kay kumanaog. Agay abono, manaog abono guys. Abot sa punuan na yan. Mana abono. Wala nang kuan. Hala. Kut na sa punuan pa yan. Yes. Manangan mi abono, so mag-ulit namin guys.
Si Janjan na ginauna na sa tiya. Kay stress pa sila mga gusto. Kay karon na magpabuhat-buhat ni ate. So kada to nagnuwang si ate. Ya kinaon ags. Ya suka diri kay kalag-kalag dito. Sa uli nakaabot na ni guys. Ayun si mama, si mama Mercy, si ate, sila din, si Mother Earth, si Lolo, si Tito, dan naroon si Janjan. Ikaw mo to iya paa itlog. Paay, gita to ba? Nagpande kito ya din yun. Sabi ka abok kayo. Wala pang manambalay guys. Nya. Grabe ka hangin. Oh. Tugnaw na kayo. Oh, sige iyan namig tungkuan eh. Grabe ka. Jogo ka dalag jacket nako. Kuyog pos. Andi meros. Indo ang kuan dito ng mga Oh, grabe ka. Kung anong hangin kayo. ilamunan ba? Wow, laki dati. Kasi sa butong kayo ba nang di magpamunga kayo ba? Kasi kayo pangawon mo Sige hangin. kayo wala. Video ganito. Di ako na dai na. Ako ni Yuli kaya para makabidyo po sila dito sa Davao. Tagsa naman kasuslit ko dito na. Wala sila pa sumihi. Sinak ko kunong istak mo basta. Sinuwan. Tugnaw kayo guys. So ako'y jacket. Kuno kay kinay. Hapit na alas 5. Oh, uy. Sa pambe. Kung tinuod tay nga kung tulo ka bukda, bunga na makalungan yan. Ayan guys, nagsakay si Papa sa kabaw. Pasakyan ko pa na. Ayaw na, kiswagun ko. Patay na nga, nagsakay-sakay sa kabaw. Ayan guys, Papa. Oh. Munang kabaw guys namo. Sila po guys, nagbarip test. Tugnaw kayo din eh guys, among bukid na mga ipuyan. Na, dagang kayo mong libak. Ato kasi ipo nagluuba pa dito silang balay kaya ni Rami dingding da karon gibutang nga Rami dia. Way bangag. Uncil ito. Kung kay haling naglakaw sa dayon. Si Papa, agi ka nagtigway. Ayan guys, sila papadungdung og siyose, nagapas. Kapag ay makaabot niya luto na kayong lauya. Opa de. Wapa. Ano may ida nga alas 3 nang siya giingon. Mauni karon guys kay ang manambalay wala nakatunga. Giadtuan nila dito wala gyud kangit-ngit na oh. Nya naihaw na namong manok, wala may choice kun dili kaunon. Oh, wala may choice kundi kaunon kay mabahaw man. Kwad kadang Kanya kailan na kag supas. Nakailan na kag supas. Ikaw na naman ito yung gusto. Bugoy kayo. Wala mo na kapasoys. Isa nga nabilin. Kailan na si April og supas. Nasa tiyan niya oh. Wala tay choice ante. Kundi ka Boss ang manambalay guys. kaon tag laoya. Kamalo ka agad. Amal na gini. bukas naman sa inyo kamo. Ay, dahil pa ayan eh. Nada, ang luwag na. Ay, nadakpan. Ibili na nilang luwag.
Ito naman silimot sa luyo. Kaya naman sa kaya na tao. Sen ka nga alas 2 pa na gitang tangtang na. Siguro nga wala nagsugot kay napuno. Bak mo siya lagi init tinibukon. Bak mo siya Bulan man. Kalaki ni mo ma. Balik-balik ka. Wala kanina lang mo Kay- ganito lo. Unsa gikuha? Na. Kanamnam. Naon ta guys. Dali na rin. Naikan gino ng limas. Naikan game breeder ni mama. Nabudol ginunta. Budol. Iya tara. Nasuhoy guys. Utungkol. Utungkol. Magpa-schedule na pod may ani og utro kung kanus siya bakante. Di ang among manok, mangita na lang pod nig manok. Lamig yung sabaw kay tugnaw. Grabe nang ginagawa mo. Naabtan din mi sa gabi tungod sa huwat-huwat sa manambalay. Ug sirire kay magtrabaho man ni siya ugma, yang kabaw dalahon pud niya yang kabaw. Muni nga magkabaw ra siya. Awan ni mo kabaw-gaw. What? Klaro binuang-buangan naman ta. Matagal kay ginada na. Natabo na mo dyan. Na video ba ka ni? Mo ni guys, among gisakyan kay nagabinan man me. Puno among trailer pag hedi ante, nakita ba ka? Ambot lang. Agoy. Agoy. Sa kami school mata. Kalaki guys. Mending kalaki ginjan mis nambalay. Nambalay. Lami kuno kayo sa sabaw. Lami kay sabaw gihigok. Makay humok na kay gaw kay alas 2 pag Alas 2 pagilataan ng kuan Ang katulho na lagi ang bukog. Ba ni kuya pa lang ni gid yung agtulho ni sa kanda. Bukog da. Yeah, dito oh na aga. Kuan ang sabaw di nagkuan na pag-ayo. Nasuyop na nasuyop. Gamay na kay sabaw di. Nanay buwan na to sa mo kumaba. Hapit ng tibo. Ano ko sa kaot sila. Oh, baday ka nakabantay ng kabawas daw. Di. Mana guys. Di dito nag-agi siya. Kaburo adto agagi siya dito siya kagi. Oh, Hawili ko rin. Kaya di ra mo ko pangawin. Hawili ko rin. Kaya di ko ka pangawin ng video ko. Tama gaw kami anti-mercy Japon. Lingling ako lingling to uban Japon. Ano to pauli na to. Pauli Japon ni. Na kay adlaw man ay. Ang lang nga. Kuan man kulba kay ba? Kay basig ma. Ako kadlukan na tuma. Ha? Motor guys. Na magkita tani. Balik man. Ay sos. Ay si mama. Ako di na sini. Okay, mo naman ano. Huy. Huy. Asay huy. Ano ka sa si Janjan. Janjan na guna sa lagi ko suga. Agad daw. Dapat sila daw. Bakit man nila. Hindi ka tao na natin bakit mo. Mo na Janjan.
Manaog ko rin. Yan na, dito sa dalan. Agay, agay! Patay na, no kayo. Tayo lang ito itong kasada no. Dula. Mga 2 kilometro ba tinggal eh. Wala siya. Dalan natin. Hindi na ka daw kabaw. Sos baw. What? Sos baw, ginirbios gid sila baw. Nahurot gid yang Ginoo ni Ate Mirce. Di man sila kinaog. Oh, sila ni Saysay pabilin ra sila diha. Kami balhin mi diri sa motor kay grabe. Diya na mi diri sa balay. Nya gidadaan po namo si Ate Maya Mia kay duha man ni kabuok manok. Inayan gyud ni siya og sunoy kaon pod siya apil. Human na may panihapon dito sa bukid na siya may tao din ni amo siyang gidadaan sa sudaan pod. Kay nahuman man mig panihapon. Nga, nagkaon ko. Kakaon siya kay wa man migisipot sa manang balay. Kada bitang ingana no nga lagi ni salig sa iya ha kay kami mutuo man jud mi sa kanang binisaya dili sad lang unta inganaon nga giigna na nga ihawalan daan ang manok unya wala ni sipot